Mayong adlaw sa tanan, maudi ning among gikabisihan sukad paggahapon ang pagpatukod aning ancestral house karong adlaw. Sa wala pa namo ni sugdi og pagtukod ning ancestral house, daghan pa kaayo ni silang mga ritual or mga buhaton ay pa itukod ang haligian ng balaya. Usa sa ilang mga kinahanglang buhaton kay pagpili sa oras o pagpili sa adlaw sa pagtukod anang mga haligian ng balaya ug ang mga pag-ampo nga hinuot gikan sa pagtukod aning balaya kay tagaan og mga himsog nga lawas ang mga tawo nga nag-apil sa pagpatukod sa pagpagasto ug maayong panginabuhi nga kwarta nga moabot sa ila hantod mahuman jud ni nga ancestral house. Sa dili pa mo taas-taas sa tong istorya ani, ayaw na lang ninyo tagda ang akong tingog kay kani resulta ni sa panahon nga init, dayon, ulan ug mahapon. Ayaw na lang katingala nga nung peti daghan na kaayong tao ang nangabot bisan pagpatukod lang anang balay nga ancestral house. Inana yun na sila dinhi, kanang balay nga ancestral house isa na sa mga pinaka-importante nila nga tradisyon dinhi sa Indonesia, sa Toraja. Kanang mga tao nga nakita ninyo ana dinhang video ha, kay halos tanan na yun na sila mga parimpi or mga igagaw sa pag-agawan ang naa dinha ug ang mga silingan.